Hi, simrang hilin eh. Good morning, mga kabayan. Ako na po ni simrang hilin. Karon di ay, di pa ko Cortez, wa pa ko makauli og Alicia sa kadtong nagpa larga kong upaw. Dai kazo mingaw, gimingaw kong upaw kay lalison malagi mi. Mingaw ning lalison og bis panang sara magkita anta. Gamay bikid, isura-isura kuan, humok mi maglalis pero nga ning lalison grabing mingawa. Mo nang wa po ko makaulis, po ko mulis Alicia kay nagabot sa Alicia mo sa matag mingaw kay ako ra sa dadto kay da pa ko Cortez. Ja, kuan di ay, muglit day ko ni Ma'am Pila Bandibas sa isang ika 70 years. Isang birthday, ika 70 isang edad. Ja. Ning text mo na nga lang yung bitar. Sorry ma'am, hindi ko makanganha kay di ako dadyo. Ano naman kang igret, hinatunta ma'am nga hatagan pagkagtaas ng kinabuhi sa imong adlaw o sa imong edad nga mo abot pag 100,000 imong edad ma'am. Mo nang happy birthday. Happy birthday na laman. Kay ko kauli lagi kay karong Lunes magpaluwa pa po ko sa Dr. ni Aliana, puslan mga ni ako diri sa Cortez. Sayang man gud pud og niglabay na sa tagbilaran sa din mo ali na nga ipapangutan lang isang doktor og okay na ba sa Aliana nga dato na mo among ipa-check up kay pinakabuhan sa kad pag COVID pa-check up si Aliana. Mo nang ang giwat-huwat karong Lunes og matukos it's inyo sa isang doktor. Nga mo to, nga double ko Cortez. Mingaw ako lang sang tikaw-tikaw. Wa ko laing mahimo. Napog ipamatis ang lawas. Nga nadari. Nagdungag day ko kuan kanang kamuti ang pamahaw niya. Wow! Kamuti ni Sir Puguso, diara Sir, ni Bing Parol, ni Ma'am Janet, diara Ma'am. Ang kamuti nila ni kuan, nila ni Marcelina Labonite, diara Ma'am. Kay bawo ko ngaghidlaw mo ani na mos lang nasod. Nay kamuti na, kaning kamuta hagikan puning mayura. Kay iga man yung kuhan, katong nakita mo si video nga si Bilita ng ubgob. Mo ni isang abot. Sa Tadon Talis Manila, waling sa mada kay gisud na, gisumanan laman sa agbaon. Mo ni Lola sang Binaji. Si Lola Lorenza. Gamay. Pero, kani si nga tiguang 83 na. 88 na? Na? Kita mo, mas tiguang pa sa Lola. Pila mo na? Oo, sama yung mama. Buang mama, tapos Alicia. Mukha nang nagamuti. Ano sa Paris? Way Paris lagi. Sama yung tingting. Ay, nakaw ting-ting. Palitan ka? Kani siyang tiguang ha, kanang mga ligo din mo yung gadzo ka ulit Alicia, anila ekonomi. Sige sa panghagit gahapon, nga magbe-break yung ekonomi. Pero, pa ma, desisyon. Sagot mo? Kay, mahal na mo gunurugos kuan, mga manok. Ang mga tao kong dali kay utangan man. Mag-barbecue ta katong punan pa bahali og dugay makabalik asa man tagi balik. Dito ba utang? Di lang kita pa utang, min kag di ka pa utang pero ang mga tao na ni hindi ka pud ka pa utangan, yung pag bisa tutubatasan sila di pa utang sudan ra ba? May buwan. Wa may buwad. Kamuti ra. Yung pa yung lulag kuan daw eh. Kamuti ayaw. Amira. Sabagay ay. Bawo sa ato. Kasi saan kayo dito, kaya ba naman? Ito ba? Yado itong kasada kaya kaya mamuto, isa ka sa bubaw. Andiyon. Kaya ka naman. Mga awat yung motor. Ikaw at makagimong isda. Kawat lagi. Gusto tayo predo ni mula? Hangad, siya lagi po ko. Kaya imong ba na? Tandok. Tando ka sa laga pa. Hangad. Hangad na imong bana. Mo lang na imong mo ni sa lula sang binadi. Tama si Inday lang. Itong puso. To ato pikas bay. So inas kuan. Yan mo rin eh. To apod. Ana? Mga na may balik sa karon. Nagpan. Turon. Niwang na gusto mo. Niwang na kong siya. Niwang ko?
Iman, okay naman na. Magyun yung kay Baskog. Tanawa, Baskog man ka. Sinta pagapin. Pasunta uso. Ah, 88 na kong siya. Nato. Hala, ako ka, makabot ko kag 88. Sang edad. Ikaw? Basin ba, di na ako makabot. Abot eh. Di lagi nagsinigot-ngot ng opera. Dapat maka. Kung dali bang operasyon sang kuan, pamanito halaman ng giwa ng gitagad mo siguro magut-gut magabi do Ande, ko. trabaho ka ande. Trabaho mas along. Yung juga pun mo. Di Sabado man ron, nangita na sa lengkuan. Kontak tiya bugway trabaho sa asa magpanganan. Papatrabaho pa pinagbulay. Terus man pagbulay ron. Birthday ni man. Sabi sana may tuto lang. Sabi nila. 28 na ron. Siya siya uno. Uno ni Galunis. Si Samme Site. Birthday na diha. Kanang si Awang yun muli din. pag alis siya siguro. Masa uli. Kung nga ba mag-asok mo kauli. Ay, sabar. Hindi mo ko. Eh, Ay, mga basta. may nga po naman pajag. Oo. At tao. Tukban. Ako lang. Dahil ko ito. Wala sa alma. Hindi. Nuli. Ay, sabi. Sa may tawad to. Hindi. Dahil sa may tumbok. May tabo ko gatong kuan. Basta. Ulula. Salamat. Doy! Nuwa to dito lang. Kusog. Kuso si nanay. Sidang mama. Sakyan o ka ng sakay sa sumusunod na. Sidang mo tuloy da. Kang isya. Di ba mo nila? Kanis lula, tindira ni og kanang ato sa Kugon Elemental School sa wapay COVID parehami. Asi dyan sa Pesos Kugon, nagako mag-deliver ko sa Bulhay. Karong kay lockdown malagi mo sa nuli nila ni Curtis. Agdang wala may abrig skulahan mo wani parinda pero isang katiwangan na si tindahan datong mga kanang snack sa mga bata. Mura hijang udani gusto siya magnegosyo. Sabi lang negosyo din nga tagsa na may tawa ni. Di man para sudad. Nanaan bro siya na income ka law mo sa sige sampo nga mag-economy, mag-asato, mag-barbecue. Ganyan ko sang binaji gabi nga mag-barbecue ko luming lola day. Tingting nga ang lulbi na bila diningan nga sama ni mo na mag-barbecue nga ang mga tao dani utang man. Iyon tayo, Vicente. Ja, magpaut, uli putang pautang, inong putang bisa. Dito ba itong mga tinda na puro halos man na, puro utang. Magaman sa kanamay katapal. Kasi ba't yung gamot yan? Daw? Dani galis siya? Ah, Dana galis siya? hindi lagi bukok mal. Gibuk-buk, bago man yung kamuti. Dadon tanig Manila, dawa na da. Ano man? Wa magarahi magdagi. Wa naman, halang nilito alog, miligdid, suman. Ano, kapal naman. Wala. Covid na kasi da. Wala. Wa na may kwan ron. Wa na may quarantine ron. Hindi siya may tulahan ng anak. Ha? Anong ma? Wala. Siya. Video na. Pagkitan kasi mong apo og muna sila vlog sa hang vlog. Si Maring og si Tutoy Predo si mong masamong? Kasama ka na siya. Jesus? Ansyado. Anisado? Kita sila? Uwan ako sila. Tanta. Ah. Uwan sa sang video. Masa dulu kan jadi ay, untung duko eh. Na, ito na. Gusto. Gusto ge. Kaya na, gusto. Alam mo, gusto iso gamot. Para gusto, tanta. Lagi kusala ka. Kusala tayo. Si, yung mga rin sa nalakaw mga bata. Nakakaw na lagi? Yung muna ka nabunan man. Muna. Taksan ba? Wala yung sakit ng likod. Taksan ba? Tama siya. Ano na? Galuto. Kuhaan sa kuano, gusto. Iparay sa nung kamuti. Kaya gutom ko siya. Nga linis bukid. Kay Way yung sudan. A few moments later. Sayute. Manok. O parakat. Ada maling kaduhan. Ang sarap maling kaduha. Malinay man. Sarun day. Ha? Ito pong manok. Isa. Ganun ay
Kalitis. Okay. Mga bata dani sila na kung naman sinilito. Ang taon. Yes. Manok o sayote. Ang binto. Kaya ang manok kapataman kahiwa. Ang mga bata upat, patulog, kami, ang lalibinto sa wala na gulay. Mamaya ha, basahin ko ulit. Binto ko sitas mga bata. Ito hindi video sa una nga, nagbula-bula ko o kuan, puso. Yung kasi nga puso nga, nangilad ko na ko. Kay, kuan. Ayun siyang karni. Pero kali na rin itlog. Wala, buto na. Tago sa Kuya Day. Tago na kay Maniunto na doon. Na, luto na na. Wow! Palingot lagi ko. A few moments later. Anak, mga kuan. Mga kabzaw na nangangon na. Say, pas gulay doy. Ikaw day? Kami ba? Kag bahog sa baw. Kay agka mabitaw sige mo fried chicken, pinirito. Asaman? Bulay lami. Lami ba ikaw naman? Magkamutingog. Mo ni sila sa mga kuan karon panyod to sa mga apo. Kay ganiha pamahaw kamuti karon mazuling kanay gulay. Budulula lagi mo nganhi. Mga doon mo itong gulay mo gula. Ano? Maniw ito talinso. Pag siyo pa ron, maniw ito na baka ron. Pero ang baki. Tira. Baki, binatangag sa'yo, te. Matak. Kaya na, that's which door da. Si Kia po, dito na ron, diya sila. At mga apo. Namugutin yung utang sa vlog nga. Ipa-vlog ko ng mga apo, mawala sila. Puro nga buhok doon sa Cortez. May nang utang sa YouTube nga. Hatak ng mga apo. Muna silang niluto ang gulay. Kaya sinuwa sa una, masukor na sinuwa sa una. Katunay binto ko, kanang bula-bula nga puso, gamay pa na sinuwa, grade 1 pa. Kasi hanan na, nangilad. Sabi lang na karne, pero puso may tuog, harina. Nagsa nila. Dito na ilag si nanay. Mga sa kayong nung lagi, kaya gamay pa na siya. Nag-utang ko na ni sa una, puso, mahimong bula-bula. Hindi mo sila kadyo mga gulay sa una sa kay kubit kaya walang mama sudag silang di kan bulhay karon mga una ang gulay na aba na kita lang na sunod na itong video. Daghang salamat sa pagtanaw. Bye bye mga kabayan.